Dili na kinahanglan mo ang katog itlog ang mga namaligya og balot sa Dumaguete City kung adunay daghang duck farm dinhi sa Negros Oriental. Nag-observe kami dito sa Negros Oriental. Malaki yung potential siguro na magkaroon dito ng mga duck farm. We got information na ang mga balot and processed eggs ay inaangkat pa sa ibang lugar. Subay niini gipromote sa Philippine Council for Agriculture, Aquatic and Natural Resources Research and Development ang pagbuhi sa itik Pinas. Mao kini ang improved breed sa native mallard duck o Pateros duck nga gihimo sa Picard. Mataas ang kaniyang egg production performance of about additional 66 eggs per duck per year compared to the traditional Pateros duck. Ang IP Kayumanggi variety ang nindot gamiton alang sa commercial duck egg production tungod kay mas daghan siyang maitlog ug kini makahatag og dugang kita sa mga mag-uuma. Sa mga interesadong mubuhi niini, gihangyo sila na muadto sa buhatan sa Department of Science and Technology sa Dumaguete City aron magiyahan sila sa mga supplier. Mao kana ang maayong balita dinhi sa Negros Oriental. Kini si Roy Anthony Lomota.